Ang kasing-kasing ni Inday nagbuto-buto, naglukso-lukso, nagambak-ambak, naglumpayat, nagtagubtob og naglagubo kay gibisita siya ni Dudong. Si Dudong nagdala og bulak nga orchids nga gikan pa sa halayo nga lasang ug aduna pagyoy pakapin nga adobo nga kasili ug litson nga manok ihalas. Aduna pagyoy tuba sa pugahan, agkod ug sinibog. Maong si Inday wala kasabot sa iyang gibati nga kalipay. Kalipay hinguog City, Misamis Oriental. Og si Inday gibalakan pagyud ni Dudong, o akong pinalangga, ikaw ang bugtong tamsi nga nitungtong sa kahoy nga lanisi nga nagnising-ngising nga naglantaw sa humayan ni Yoyo Pinsi didto sa kilometro 15 kay hapit na ang ting-ani. Kumbate na kayo mga higala, doon na atop si Daguhoy. Na si Daguhoy nagrelax-relax. Kini pong katunga sa atop ni Daguhoy, mapuni akong iatop sa mga sugnuron nga kahoy o sa mga kahoy nga i-bonfire. Mao ni ang gamit nako nga PC sa gulayan. Dugay na kaya nako ni nga gigamit, ang kantidad ani 450. So, dugay na kaayo ni siya nya daghan pa kaayo ba Sigihan na nako ni kakuha. Matahom nga kabuntagon mga higala, akong buhatan karon og payag ang akong motor nga si Daguhoy. Lig-on kayo nga pangbugkot ang PC sa gulay. Ania na mga higala, ready na ang frame sa payag ni Daguhoy. Si Daguhoy naglantaw samtang nagbuhat ko sa iyang payag. Ang kahoy nga akong gigamit sa frame sa payag ni Daguhoy, mao kini ang kahoy nga gitawag namo og bagtok-bagtok o gitawag pud ni sa uban nga mga follower sa bunsurot og buyo-buyo. Og kini pong akong gibabag, mao kini ang kahoy sa Amazon nga pait. Mao ni akong gibabag dire kay straight siya. Ako dayong gipasangko dire sa sanga sa kahoy nga bagtok-bagtok. Nga nindot kay dire kay landong na daan. Pag mabutangan og trapal, mas musamot pag kalandong, plastar kayo ang pahimutang ni Daguhoy. Ug samtang diri sa akong gihalingan, adunay insekto nga nagkamang-kamang nga kini mao ang kulagnit. Mura siyag sakyanan sa avatar, itom ug pula ang kulor. Si kulagnit. Maayo yang pagkahimutang diha, ato na siyang ibutang diha. Niloko na. Naglihok-lihok na si kulagnit, nipis ra kayo siyag lawas, Mura man siyag bulldozer ang iyang simod. Unsa man iyang porma nga pagka nindot kayo, talagsaon nga porma. Dili basta-basta si magbabaya nga maoy nagbuhat niining kulagnit. Bagdaki. Bagdaki yun. Ay, ania na mga higala, nahumana ang payag ni Daguhoy. Atong lantawon, formado na ang payag ni Daguhoy. Dire na siya karon magparking. Dire, kinihinluanan pa na ako ni kay doon na pa'y mga tuod, mga talinggab nga mga tuod sa kahoy nga sumpit-sumpit, ug uban pang nagkadayang kahoy. Aduna po'y tuod sa mga kugon ug mga bugang nga kinahanglan pang langkaton, aron nga mahinlo, aron malikayan ang pagkabuslot sa ligid. Si Daguhoy nagrelax-relax dinuyugan sa awit sa mga gangis ug sa mabugnaw nga hangin. Pagsulod ni Daguhoy dire sa iyahang payag, dire sulod siya dire. Unya paggamito na pud siya, pagbugawa siya, dire siya muliko. Dire siya mo backing. Kini dire sa may tuod, likod sa may tuod nga kahoy, pero hinluanan pa nako. Dire siya mo backing, balik siya dito, padung dito sa iyang payag. Backing siya, dire backing. Padulong na dayon, mulugsong na dayon mi dito sa lungsod kay magpalit mig salmon. Ang manok among bayluag salmon ni Daguhoy. O karon mga higala, ako nang isulod si Daguhoy sa iyang payag aron makita nako kung unsay iyang plastada ug kung unsay kulang dugangan ra unya. Ayos na kaayo ang plastada ni Daguhoy, aduna na siya atop, dili na siya maulanan ug dili na pud siya mainitan. Samtang maayo kaayo ang pagkaplastada ni Daguhoy diha, magsilpi sa midiring duha. Ania kami sa bukid nga gipalibutan sa lasang nga mabugnaw kaayo ang mga hangin dinuyugan sa mga awit sa mga gangis. Timing kaayo mga higala kay paghuman ako buhat sa payag ni Daguhoy, kusog kaayo ang ulan. Tuara si Daguhoy sa unahan, dili na siya diha maulanan, dili na siya mabalaka kung tugnawon kay duna na siya atop. Daghang salamat mga higala sa inyong pagsuporta. Kita-kita na pud kita sa sunod pa nga mga video. Amping o God bless sa tanan.